kahimtang sa panahon ng latest news. Diyaron sa tong linya ang Pag-asa Mactan, pinagi ni Sir Manny Jan Agbay. Sir Manny, good morning. Yes, good morning, Sir Ariel. O si mga sukinting paminaw. Ako na pinatrying lakat sa itong panahon sa sunod na 24 oras. Ang bagyong si Ferdy nga karon naa sa gawas sa itong Philippine Area of Responsibility. Kaya nasingkutan kini base sa itong available nga data nga naa sa 1,210 km. Sila nga ang silangan sa extreme northern Luzon. Kini nagdala sa kusgon sa hangin nga moabot og 85 km per hour duling sa sentro ug mga pag-uros nga moabot og 105 km per hour. Kini nagalihok pa kasadpan amihan ng kasadpan sa kusgon nga 20 km per hour. Kini si bagyong si Ferdy nga karon usa naka tropical storm nga si Bibingka. Kay wala kini siya direktang apekto din sa itong nasod, pero enhance kini niya kining ato ang habagat nga mo'y magdala og mga pag-ulan dinhi sa Southern Luzon, sa Visayas ug sa Mindanao. Samtang sa laing bahin ang trap aning tropical storm nga si Bibingka kay mo'y nakapekto karon sa nabiling bahin sa Luzon. Ug para sa itong forecast weather condition, ang tibok Western Visayas ug ang Negros Island region kay makasinati og mga pag-ulan ug mga panugdog og kilat tungod aning sa habagat. Samtang sa Metro Cebu ug lakip na sa nabiling bahin sa Visayas kay makasinati tag-umon nga kalangitan nga nay mga katag-katag na mga pag-ulan ug mga panugdog kilat ug tungod gyapon kini sa habagat. Ug sa pagkaron natay gi-issue karon nga yellow heavy rainfall warning dinhi sa may Negros Oriental ug sa Siquijor kung asa posible ang mga pagbaha sa mga low-lying areas o mga landslides sa mountainous areas. O para sa itong forecast wind and coastal weather condition, ang tibok Metro Cebu lakip na ang mga Metro Cebu lakip na ang tibok bahin sa Visayas kay makasinati o kasarangan nito sa kusog nga hangin nga gawro sigan sa bagatang kasadpan di nang balod sa kadagatan kasarangan nito na sa pagkabaloron. Do wala atay warning nga gi-issue karong adlaw, giabisuhan gyapon namo ang atong mga kaigsunang mangisda ug ato ni mga naiplano nga mag-island hopping karong adlaw nga di usa molawig karong mga adlaw kay tungod aning kusog nga mga pagbalod. Dinhi sa Subo atong dagat nitaog gani alas 4:55 sa buntag ug mohunas kini unya alas 4:03 sa hapon. Temperatura dinhi sa Metro Cebu magagikan sa 26 ngadto sa 30 degrees centigrado. Atong sunrise karong alas 5:24 sa buntag, atong sunset unya alas 5:46 sa hapon. Ug mo lang kanatong latest gikan diri sa Butan sa Pag-asa diri sa Mactan gani si Manny Jan Agbay, may buntag. Salamat Sir Manny, may buntag sa Pag-asa Mactan. Okay sir, good morning. Inyong nabati si Sir Manny Jan Agbay, ang atong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan nga naghatod sa atong dagan sa kahimtang sa panahon nining adlaw nga Sabado, September 14 tuig 2024 nga naghatod sa atong weather update kon dagan sa kahimtang sa panahon. Salamat ni Sir Manny Jan Agbay ug mayong buntag sa Pag-asa Mactan.